Matats. Mula ka na puntag Diyanggas matats kay naatay palito no. Kaya ang akong kameraman nabuak iyang cellphone. So palitan ako sa matats kay nagsaad ko makasweldo ta sa Facebook ato nang ilisan og bag-o. Tara sa matats oh. Oh, di ba? So gusto mo muuban? Tara. Oh, nanami sa mall. Bugnaw kay matats. Tara. Siyempre kay saad man nato na mga tats di ato jud napaliton no kay lisod pud nga dili nato napaliton nya mangluod na karon wala na tay cameraman ani. Dugay na sige ingon sa ko nga ilisan ayohon nya ako na pud ginapasiligan mga tats para lang jud mo video sa tuwa ba sa tinud lang mga tats kay hilakon ko na siya ba. Ako na sang giingnan nga makasweldo ta sa Facebook ako nakapalitan karon kay nakasweldo na ko mga tats mo nang nako diha. So mga tats sa takadong mga tats kay ako na sa palitan og cellphone kay napitilo yung cellphone mga tats. Tanaw mga tats nabuak ang cellphone no. Na. Mga tats natay followers mga tats. O ba na libor. Hey guys! Ay, nagto naman siguro ron. Followers na matats. So matats, palitan no. So ato na napalitan cellphone kay buak siya. Sige salamat salamat. Buak man gud sa matats. So ato na siyang ilisan og bag-o. So enjoy na ka. Sunod ha, tarong video ha kana pinapugi jud ha. So, tara. Sulod na midira mga tats kay naano ko napilian nga cellphone no kay di man gud sa gusto nga magpareha mig cellphone tanan kumbaga lahi mig brands mo na nagpalahi po sa giha mo na ako napilian diha giganahan pud siya di ako na sang ingnan nga kinila ato paliton kay okay pud ni siyempre dili man ta pwede mo gawas mga tats kun dili na to natanaw no kung okay ba na kung mugana ba na tanan og isa pa ato pud nang ipa-update tanan para wala na gud tayo hunaon para pag abot sa walay gamiton na lang nato sabi niyo mga tats dili na ko ni makuha kung dili pud tungod sa suporta no mo nang giingon ako sa inyo dako kay kog pasalamat sa inyo kung dili man ako mabalik ang inyo kaayo sa kuha Ginoo na ni mahibalo ninyo usbo na ako kato na nga sa comment section nga wala na ko matagaan sorry jud kayo pasayloan nyo si Taskay kay dili ta jud mo maapod tanan perti jud daghanan ninyo so mga tats nakuha na nato no napalitan nato no mga tats so yan na ang pingi jud maayo ha so kani mga tats di po na ko ni makuha di po na to ni mapalit kung dili po ang iyong suporta no so mo ni ang una na to napalit mga tats pagkuha na to sa sweldo gawas sa itong mga bugas na akong ipangatag mga malipas sa mga followers, mga viewers. So, siyempre, bago pa tamutabang sa laing tao matats, unahon na to ang sarili na itong pamilya, di ba? So, muna karon, ang akong kameraman, nakita mo nyo ganyan, guba yung cellphone, karon, nana po si gubon. So, matats, salamat yung kayo sa suporta. Pero, wakatan naman, matats. Okay, mga dito patag. Mga on pata. Tara. Ayan na, ang tag-iya man tayo mga tats, yatag mo din is tag-iya. Madam, sorry, imuha mo tayo ni. Bebe. Matats, siya man tag-iya, tanaw to sa reaksyon. Oh, kasi may masulti ni Mana. Thank you. Oh, pasalamat ka sa mga followers ni Tatsuki. Thank you sa mga